karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Mara, mo'y gusto ni mami nimo. Nga akong pangitaon katong Jerome. Unsa? Oh. Gano'n ganitang nasuot mo na sa ni Mami? Tungod kay nagduda siya. Nga gi-rape ni Jerome si Alice. Unsa? Mao ka ng pagduda ni mami nimo. Nga gipugos ni Jerome si Alice. O di ba gipangitaan og paagi nga mahubog. Anong samanis Mami, uy? Nga mahilabot mag-isas kalihukan ninyo? Maproblema ta sa imong inahan. Bahala na. Basta, pangitaig paagi nga mawa ni mong asawa din sa bahay. Pero ang imong inahan, basi magduda na gid hinuon na siya nga napugos lang si Alice. Nga di gid niya kabit si Jerome. Bisit! Kalitsiba sa nahing kinabuhi, uy! Kalma lang. Di mahimong nga mangisog tayo ni. Kasabi din ni mangisog! Makalagot man kayang style! Ngano iya pa magirang tokion? O naluoy lang siya ni Alice. Kanam sugod mong asawa, no? Maayos sa kayo magpaluoy-luoy. Sus! Kaayo yung kumuton sa naong kung magpagulgool na. Ay, Nanghupaw ka man. Naluoy ka sa mong asawa? wow. Pero, gikulbaan lang ko sa gisugo sa imong inahan. Aron may ka-report ka ni Mami. Lakaw, pangita ako nuhay si Jerome. O mo na lang gid ang akong buhaton gid. Pero, inga si Jerome karon no? Wala na din uy. Milayas na. May trabaho na sa syudad. Ha? Matcha dancer ba to? Mangwarta sa to, no? Tuwa na sa to siyang sugar mommy. Og dili na to nila makitaan kung sila ang mangita. Eh, Romero, ni aram ni ka sa luyo sa mansyon. Romero, kumusta naman? Nahibaw na ka kung hain nga bar magtrabaho ka to, Jerome? Oh, pero wa naman siya dito, te. Do kasi mana na nga, wa mo tunga. Miuban ko nung tiguwa nga byuda, te. Nung largas la sa Manila. Kung mao ka na, dili na gyud ako ikasulti ka tong Jerome. Aw, misibat na gyud te. Kinahadlok mga mahibawan siyang gibuhat nimo. Na, mauna na ron. Ate, ayaw na lagi paghilak. Magsige naman lang ang hilak ko eh. Romero, gusto ko makigsulti kang Justin. Tabangi ko. Ha? Sige na, Romero. Hayo asya nga makigsulti ko niya. Sige, sige. Akong sumayan. May kay, wa pang sakyanan ni Madam Carla. Bay! Justin! Sus! Salamat gani ka, bay. Oh, nga naman. Doon na ba'y nahitabo din eh? Wa man bay. Kuan ba? Si Ate Alice ba? Naaman sa luyo. Niyangyo in taon nga magigsulti ni mo. Pagigsultihin taon bay. Luoy na kasi Ate Alice bay. Gusto pa may among istoryahan ba'y? Ugaw ng bayana. Ug di na mausab nga akong hukom. Nga makigbuwag ko niya. Ikaw lay sultihan na niya bay. Sabutin na ninyo nga magbuwag na lang gud mo. Hay man siya. Duwa lagi sa luyo. Ginoo ko maluoy ka. Tabangi ang taong ko niining akong problema karon. Wala ko mahibaw kung usaon ako nga akong kinabuhi. Tabangi ang taong ko nga mutuon ako si Justin.
Dili ko gusto nga magbuwag kami, Ginoo. Unsa pa may tuyo nimo nako? Justin, salamat nga miduol ka na ako. Justin, muluhod ko sa imong atubangan. Maluoy ka. Tuhuin taon ko sa akong gisulti. Gawa ko makasa nimo. Justin, pangitaon ko si Jerome. Aron siya ang musulti nimo nga wa ko isa. Siya ang sadan, Justin. Si Jerome. Tuhuin ko. Anong ipahid man nimo si imong laki ang imong sa, Alice? Nasakpan ka na ni Justin uban si imong laki. Miss Mara, dili na ko laki si Jerome. Maluoy mo. Tuhuin taong ko ninyo. Justin, hatagi ko higayon nga akong ikapamatuod nimo nga dili na ko kapit si Jerome. Justin, hatagi ko higayon. Ayaw pagkakos na ako. Hugaw kang pagkaasawa. Justin, tuhuin ko. Ako'y kabit. Way mga bit nga mo angkon nga nga bit siya, oy. Justin, maluoy ka. Maluoy ka na ako. Tuhuin ko. Pagitaon ako si Jerome. Siya na ang musulti nimo nga wa ko isa. Nahubog lang tingali siya. Maong... Kamog yung duha ang nag-inom, nagpalami. Miss Mara, ayaw si bahi si Justin. Kaya wa ko isa. Wa ko'y kabit. Che, maayo mo di ka mag-inartista, Alice, no? Justin, mahal ka. Mamatay ko kung mawa ka na ako. Uy, ilagi ko. Unsa ba? Justin. Yung sinadya sa swimming pool ang hugaw mong asawa, Justin. Bay, ayaw dyan nagbuhat na, bay, kay. Ako ginuluwason si ate. Unya, isumbong di ka ni Madam Carla. Hoy, ikaw, ha, Romero? Nganong mahilabot man ka? Ano manghilabot man sa kami sa away sa magtiayon, ha? Unsa ka? Nagkaambit sab ka ni Justin? Animal! Aray! Ay, sukad, ay. Mulag ba magamis? Giyangan ka? Buisit ka! Ayaw patago ka ba ni mong ba, ha? Palayo lagi na ako, Alice. Sige na, palayo na ako. Unsa ba? Ate, Ay, nagipaghikap na ko. Buwag na ta. Nakadungog ka? Buwag na ta. Kaya nangabit ka. Justin! Hoy, Alice! Kung ako pa'y ikaw, no? Mulayas na lang ka din sa amo. Miss time para gumis, kanong ipal nang ikamis, ha? Babae ng unta ka? Angay unta, nga kang ate Alice ka mulaban? Hoy, ayaw pagboton asa kumulaban. Kuya, wow sa tanim mo, eh. Feeling close lagi ka ni Bay Justin. Anong meron? Aray! Ay! Miss Mara. Away, masata ng imong sagpa, Miss, oy! Umarang imong ba, ha? Wa ko makaw yun, ana! Romero. Kung dili di kumutakom, doon ay manakop, ha? Patya na lang ko, Ginoo! Patya na lang ko! Ate, ayaw tong padalas kag ulti. Kan mga tugahaw ka dako, te. Dili na angay nga hilakan. Pero ako isa, Romero! Ako isa! Ay, baw lagi ko. Pero ipaunsa man na nimo, ha? Dili naman yung makikulit ni Mus Justin. Katong Jerome man gyud ang nakaingon ining tanan ba? Paminaw ko. Kulboy itong tawhanan. Kabiya to. Oh, te. Uy, lunsa man ka. Uy, lunsa ka. May tuyok ang palibot, Romero. Uy, unsa? Uy. Na, Uy, ate, may nanawag nimo? ayaw tubaga. Ayaw tubaga. Uy, si Carlin ang nanawag, te. Ayaw tubaga. Uy, ate. Ay, bahala lang ni, uy. Hello? Hello, Carlin? Hello? Romero? Ay, sis ate. Ano ikaw minute ka pa? Nakuyapan ni mong ate. Ako rin sa ospital. Unsa? Bye! Ate! Hoy, ate! Bye! Bye, Justin! Tabang, bye! Nakuyapan si Ate Alice! Bye! Nakuyapan! Ayaw pagtuwa na, Justin. Pakuyap-kuyap lang na. Bye! May nagkum lang nga bil Ate Alice, oh! Aw, mayay na ako mamatay na. Di libre na ka. Noon sa mong duha? Mura ba mong dabat to? Kung di mo mutabang na, ate, pwes! Ako mutabang! Ate! Ate! Nakuyapan si ate.
may problema gid si Ate Alice. Doon na gyud. Dili lang unta lalaki ang nakaingon sa iyang problema. Dili lang gyud unta. Doon sa man ka. May inom na mahinuon ka diha. Aon sa man? Nabalaka ka sa mong asawa? Kay ko nabalaka ka, ako na ning ipakuha ang bata. Aron libre na ka mo balik sa imong asawa. Marawa ko mabalaka ni Alice. Nabalaka ko kung may baong imong inahan. Ngawa ko tabanga si Alice. Ug nabalaka ko sa imong gipanulti sa atubangan ni Romero. Unsa? Basi magduda si Romero nga doon na tayo relasyon. Mo nang gusto ka nga mamatay na lang si Alice. Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!